Way nakuha ang Criminal Investigation and Detection Group 7 gikan sa compound gagipuyan sa magtiayong Benito ug Wilma Tiamson sa sitio Bulok-Bulok, Barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando, habagatang Sugbo kagahapon. Ryan Sorote, Suginlimi. Sa duha ka payag-payag, dirty kitchen ug main house sa magtiayong Tiamson, way nakuhang mga armas o mga eksplosibo ang kapulisan sa usa ka oras nilang pagsusi sa compound. Kini mga flash drives, cellphones, gadgets, communist books o computers ang ilang nakit-an apan di kini nila mahimong mahilabtan kay wa kini labot sa ilang gihuptang search warrant. Kaysa gilawatang search warrant ni Executive Judge Soliver Peras, mga armas, mga bala o mga explosives lang ang mahimong makuha sa mga sakop sa CIDG. Hindi pwedeng in the first place mahimong inadmissible na siya. Kaya kuhalang yun nato ang kung sa'y sugo sa court. Wala lang ito sa tubuhan ng resibo, wala ko nakuha. May nakuha, kita ko, wala may gigibaw, wala ginaglain. Kaya may ginakuha, negatib sa tangan. Si Kapitan Ramulfo Susaman sa Barangay Sangat mao'y midawa sa search warrant kay wa man ang tag-iya sa maong panimay. Nabatikdan sa kapulisan nga nagkagubot ng daan ng mga gamit sa compound sa wa pa kini nila gisud. Tataw sab nga wa nang ubang gamit sa maong panimay sama sa CPU ining computer. Indication, especially itong pagdakop nila, is mubalhinay na sila o nagplano na bas hindi na mabalik. Dugang ni Posadas nga posibleng gisecure ng daan sa mga Tiamson ng ilang mga importanteng kaptanan o dokumento sa wa pa sila mibiya ni atong Sabado. Magpadayon ng investigasyon sa CIDG-7 sa pagpuyo sa mag-asawa dinhi sa Sugbo. Himuta og further investigation atong imbitahon ang katong ingon nga owner ani. Kung sa yung kalamigitan kung naamang gali tanaw nato nga kailabas siya before iyang gipa-rent ang iyang bahay sa iyang pagkaila sa katong nag-rent ang iyang balay. Ryan Sorote, News 5. Mga pagduda kabahin sa nahitabong pagdakop sa magtiayong Tiamson, buot sa taon sa usa ka human rights group. Dungan ini, nasayram nga sa 8 nga nagpuyo sa balay sa Sangat, San Fernando, 7 ini ang gidakop. King Perez, Suginlimi. Mihimo fact-finding investigation ng human rights group nga Pro-Rights Central Visayas sa gimong pagsikop sa magtiayong Benito Wilma Tiamson ug mga kauban niini. Way sakop sa kapulisan ang nagbantay sa giingong safe house sa Sangat, San Fernando, human kini gi-search pinasikad sa warrant kang gi-issue ni RTC Executive Judge Soliver Peras. Matod sa caretaker sa Panimay, ang mga sakop sa kapulisan ug media reporters pa ang nakasud sa balay, sukad gidakop ang mga nag-abang niini. Di sab siya mahimong makapasud sa balay subay sa mando sa iyang amo. Gikatinga sa caretaker kung ngano 7 lang ang nadakpan niadtong Sabado. Matod niya, 8 ka mga tao ang nagpuyo sa mga Panimay. Oh, hingana ako din ha, Lunes. Wa naman siya din ha, iro naman lang sugat. Giila sa caretaker ang missing nga usa ka gari nga katabang sa mga Tiamson. Mato di Pro-Rights Central Visayas Chairperson Phoebe So Sanchez, natahas nila karon nga mahibawan kung asa na si Gary. Kaya ang sulti sa caretaker, 8 kabuk nagpuyo. So, kung klaro, 7 kabuok ang naagid na dakpan, asa man ang usa. Mato di Sanchez, wa pa nila masayri kung mga sakop ba sa Communist Party of the Philippines ang laing 5 nga giapilog dakop. Hinoon positibong gila sa caretaker ang usa sa mga nagpuyo nga usa ka doktor nga si Nona. Usa sa mga dinakpan si Nona Castillo nga matud pa sa mga otoridad taga konsolasyon sa Sugbo. We are still looking for data. We are still looking for documents of the whereabouts of other individuals and the background of the individuals who were apprehended together with the Tiamson couple. Dako ang pagduda ni Sanchez nga dunay irregularity sa gihimo nga pagpanakop. Sumala sa gitugan sa mga silingan adunay 2 ka sakyanan nga mikuha sa mga namuyo sa balay sa adlaw nga sila gisikop. Apan matud niya ang mga nagpuyo sa balay walay mga sakyanan. Dugang ni Sanchez nga katingad-an kung ngano kinahanglan pa nga adto sila dakpon dito sa Barangay Saragosa lungsod sa Luginsan kung 2 ka buwan na kini nga gipanid-an sa maong balay. Iya, ngano magsab nga dito gid siya ma-intercept sa Saragosa. When they know nga nara de Sangat niya maabot sa Saragosa. Ug dakop ug nganong ang warrant wa man gi-enter sa Barangay Sangat nganong i-enter man sa poblasyon Karkar.
Gisuwayan pagkuha sa News 5 ang habig sa Carcar City Police nga gihimong backup officer sa gihimong pagdakop. Apan wa didto ang mga pulis. Usa sa mga testigo sa human rights group mipahibaw nga nagsugat ang iyang sakyanan og pipila ka mga van sa barangay Liboron, Dakbayan sa Carcar pasado alas 3 sa hapon. Gisuwayan sila og para sa usa sa mga sakyanan apan wa kini nila tagda. Tungod katingad-an ang mga sakyanan nangutana sila sa nagtapok sa mong dapit kun unsay nahitabo nga gipara sila sa nagkonvoy nga mga sakyanan. Mato dining testigo nangutana ang mga nagsakay kun asa ang barangay Zaragoza. Sa TV ra ko nakabalita nga nanangikuha dito sa Zaragoza. Ipada sa ProRight Central Visayas ang ilang nakuhang datos dito sa mga abogado sa National Unions of People's Lawyers sa kauluhan nga nagunit sa kaso sa mga dinakpan. Namatikdan usab sa pundok ang usa ka kadudahang lalaki nga di lumad sa barangay Sangat nga miduol sa mga sakop sa fact-finding mission. We are also human rights social activists. We are always very kanang gasigami sa tubangan ni mga tawhana magsunod-sunod yun ang intel kanunay. Human masayri nga 7 lang sa 8 ka mga namuyo sa panimay sa magtiayong Tiamson ang gituuhang nadakpan kauban ng mga pangu sa CPP-NPA ni atong Sabado gitan-aw karon ang tanang posibilidad kung unsay nadangatan sa missing nga lalaki sa human rights group nga Pro-Right Central Visayas kaya hangtod karon wa gyapon kini makiti sukad sa maong insidente. King Perez, News 5. Ugmaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Marso 26, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga ilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungkol kilabaw pa sa balita, Aksyon!